Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, Pizza City sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karong adlaw usab mga igsuon, ana na kita sa adlawng Biyernes Santo or gitawag pud nato sa kadaghanan o Good Friday. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod sa kapitulo 19 bersikulo 42. Human sa Jesus makapamulong niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinun-an og mitabuk sa sapa sa Kedron. Niadtong dapita may usa ka tanaman og misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya nakatultol nining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadaguan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagbo siya kanila og mingon, "Kinsay inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazaret." "Ako," siya mingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya nagbarug didto uban kanila. Sa pagingon ni Jesus kanila, "Ako," misibog sila og nangatumba o gipangutana sila pag-usab ni Jesus, "Kinsay inyong gipangita?" "Si Jesus nga taga Nazaret," sila mitubag. "Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako inyong gipangita, ayon ninyo gilabti kining uban." Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang gingon, "Amahan, walay usa nga nawala niya tong tanan nga imong gihatag kanako." Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini og gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, "Isakubo ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan?" Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo, uban silang kapitan ug sa mga gwardyang Hudeo. Og siya gigapos nila og gidalauna ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas nga mao ang Pangulong Pari niadtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudeo nga mas maayo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing tinun-an misunod kang Jesus, ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tukaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari og misulti sa babaye nga dito sa ganghaan og unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babaye nga dito sa ganghaan miingon kang Pedro, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an niya ng tawhana?" "Dili uy," mitubag si Pedro. Tugnaw katong panahona, busa ang mga sulugoon ug ang mga gwardya naghaling og kalayo ginamit ang uling og nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Midol si Pedro og mibarog uban kanila aron maintan usab siya. Unya gipangutana sa Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an og sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, "Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinagoga og sa templo. Wala ko'y gisulti sa tago. Busa nga nung nangutana ka paman kanako, mo'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti." Sa pagsulti ni Jesus niini, isagpa siya sa usa sa mga gwardya og giingnan, "Anong nakaako ka pagsultingon niini sa Pangulong Pari?" Si Jesus mitubag kaniya, "Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ania dinhi. Apan kun husto ako, nganong gisagpa mo man ako?" Unya ginapos gihapon gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang Pangulong Pari. Niadtong higayuna nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busang uban mingon kaniya, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an niya ng tawhana?" Apan milimod si Pedro, "Dili oy," mingon siya. Unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana, "Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya didto sa tanaman?" Og si Pedro mingon na usab, "Dili." Og diha-diha may mitugtugaok nga manok unya gikan sa balay ni Caifas
ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa panglinis. Aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato og nangutana kanila, unsa may inyong sumbong batok nining tawhana? Sila mitubag, dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Og si Pilato mingon kanila, dad-an ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag, walay tugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, imura ba gayud kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudiyo bagud ako. Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga ri kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya nining kalibutan. Kung ang akong gingharian iya paning kalibutan, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya nining kalibutana. Tungod nini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod nini natawo og mianhi ako sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuuran. Ang anaa sa kamatuuran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuuran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug mingon sa mga Hudiyo, wala ko'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binalanggo nga inyong pangayuon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya, dili siya, si Barabas mo'y among gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya gikuha ni Pilato sa Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula og nanuol sila kaniya og mingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Og siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato og mingon sa mga tao, karon dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ko'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon og sa sapot nga dagtong pula. Unya mingon si Pilato kanila, aniya ang tao. Sa pagkita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila, ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato mingon kanila, kung mao kana kuha siya og ilansang sa krus, wala ko'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag, aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya sa pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus, tagadiin ka ba gayod? Apan si Jesus wala mutubag niini. Busa si Pilato mingon kaniya, dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa cross? Si Jesus mitubag, wala ka untay gahom kanako kung wala pa kinihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit, kung buhian siya nagpasabot kana nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit nga ginganlan ang plataporma nga bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispera sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato mingon sa mga Hudiyo, ania ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag, patya siya, patya. Ilansang siya sa krus. Si Pilato nungutana kanila, gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini gitugyan ni Pilato sa Jesus ngadto kanila,
aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. May gula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlan ang dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota ug dito siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig ka kilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug ipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeo. Daghang mga Hudeo nakabasa niini kay ang dapit din gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadakuan sa mga pari imingon kang Pilato ayo isulat nga hari siya sa mga Hudeo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudeo. Apan si Pilato mitubag, ang nasulat ko dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, dili nato kinigision. Magripa hinon kita kung kinsay makapanag-iya ni ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus nagbarug ang iyang inahan ug igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug dito, mingon siya sa iyang inahan, "Babayi, ania ang imong anak." Unya mingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Umani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan mingon, "Giuhaw ako." Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob sila espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya ug namatay. Mangluhod ang tanan sa kadiyot. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga batiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlong ipapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlong ipapahulay, balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala na nila balia ang iyang bitiis. Apan ang kilid ni Jesus giduslak sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw. Og diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita nining hitabuan nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion, ug may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mo tan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose o gikuha ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo ang nakikita kang Jesus. Usa niya na kagabi mikuyog kaniya dala ang mga kalim-an ka kilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino. Uban sa mga pahumot, kay mao man kini ang nabatasan sa mga Hudeo sa pagpangandam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang sa Jesus ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagyud kalubngi ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam ug kay duol raman ang lubnganan ilang gilubong sa Jesus dito. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.